Unsay mahitabo sa mga nanginabuhi sa carbon public market kun mamahimo na kining world-class market nga sugdan na sa sunod buwan ang pagtukod sa multi-billion pesos nga proyekto. Gipasalig sa developer ubos sa private-public partnership nga way maapektuhan sanglit magpadayon kadtong anaa sa listahan nga maoy magkarenyo sa ilang kontrata. Lakip na kadtong nanginabuhi sa kurmata makapadayon gihapon ug mas matabangan pa sila nga mulambo ang ilang panginabuhian. Iklaro usab niini nga ang dakbayan sa sugbog gihapon ang tag-iya sa carbon apan ang pribadong kumpanya lang ang mo-develop nini nga dili ihapak sa mga yanong vendors ang ilang return of investments. Dili usab sila makabuot sa abangan kay ang konseho sa syudad ang mutakda nini. Way gasto ang syudad sa proyekto ug maangkon pa sa syudad sa hingpit ang building human sa 50 ka tuig. Dili ta makabuot-buot sa presyo kung walay approval sa council, no? Mao na atong istorya kay Mayor.